There is an inspiring quotation that says, "What is important in this life is not what we carry in our hands, but what we carry in our hearts." Ang pinakaimportante sa kinabuhi ng kalibutan, dili ang mga butang nga gihawiran sa atong mga kamot, kundili ang butang nga atong gikarga o gidala sa atong kasing-kasing. Mga igsoon karong adlaw, mangutana ta sa atong kaugalingon. What do we treasure in our heart? What is of value to us in this life? Sa Ebanghelyo karon, from the Gospel of St. Matthew, chapter 13, verses 44 to 46, ang gingharian sa langit gipakasama sa usa ka bahandi nga nakaplagan sa duha ka tawo. Atong masabtan mga igsoon sa maong mga sambingay nga para nining duha ka tawo, ang maong bahandi maoy pinakabililhon sa tanan, the greatest treasure, the pearl of great price. Tungod kay willing man sila ibaligya ang tanan nilang katigayunan aron lang mapalit o maangkon ang maong bahandi nga ilang nakit-an. Unsa man di ay kining maong bahandi? Ang gigamit nga phrase sa Ebanghelyo ni San Mateo mao ang Kingdom of Heaven. Samtang sa uban nga mga ebanghelyo, Kingdom of God. Actually, managsamara ang ilang kahulugan. Ang mga Hudiyo manggod, aduna sila'y dakong pagtahod sa pangalan sa Dios. Ug dili ni basta-basta nila nga litukon, kay mahadlok sila nga makapasipala sa ngalan sa Dios. And so, in place of the name of God, here, Matthew used the word heaven. Pero again, managsamara ang ilang kahulugan. At usab nga nasayran, mga igsoon, nga ang gingharian sa Dios nagpasabot og presensya ni Jesus. Pananglitan, sa dihang si Jesus gipangutana sa mga Pariseyo, kanus aman mo abot ang gingharian sa Dios? Si Jesus mitubag, the kingdom of God will not come with observable signs. For you see, the kingdom of God is in your midst. You read it in the Gospel of St. Luke, chapter 17, verse 21. Ang gingharian sa Diyos, ana sa inyong taliwala. Dinhi iyang gipasabot, ang iyang kaugalingon mismo, nga nakig-uba na sa mga tao dinhi sa kalibutan. Gawas niya na mga igsoon, ang mga Bible scholars, nagpasabot usab kanato nga ang gingharian sa Dios, first and foremost, mao'y usa ka estado sa kinabuhi. Diin o kanusa ang kabubuton sa Dios maunay gituman. Ato ning masabtan ug makita diya sa pag-ampo nga gitudlo kanato ni Jesus, no? The Lord's Prayer. Sa maong pag-ampo, muingon bitaw ta, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. So mga igsoon, matahigayon nga matuman nato ang pagbuot sa Ginoo, naadiha ang gingharian sa Dios. Kining bahandi nga nakaplagan sa duha ka tawo, kini di ay ang gingharian sa langit nga mao si Jesus mismo. Ang iyang presensya o ang iyang paghari diha sa atong kinabuhi. Human nila makaplagi si Jesus, nahimo na nilang biyaan ang tanan para kaniya lamang. Unya karon, mangutana sabta sa atong kinabuhi, unsa man ang bahandi nga anaa sa atong kasing-kasing, unsa man ang atong gipakabahandi sa atong kinabuhi. Makaingon ba ta nga si Jesus, sigurado gyud ta nga siya ang pinakabililhon nato? Pwede ba nato mabiyaan ang tanan para kang Jesus lamang? Mga igsoon, niadtong tuig 2008, nakurat ang tanan sa business community sa dihang ang usa ka negosyante nga ginganlan og Wyden King. Adunay gihimo iyang gipasirad-an o gihunong ang iyang negosyo, chain of motels, gitawag og Anito.
dito sa kauluhan. Ang maong chain of motel sikat kaayo ug mao ni nakapadato sa ilaha nga pamilya, ang Anito Motels. Unya, daghan kayo ang nausikan. Naingon sila, sayang nga, uy, dako kito nga kwarta. Iya magipasadadaan. Naunsa maning tawhana. Wala sila masayod mga igsoon nga si Wyden King nahimong born again Christian. Og sa dihang niabot si Jesus sa iyang kinabuhi, gibiyaan niya ang para kaniya usa ka immoral nga negosyo sa ilang pamilya. Siya miingon, the ways of God are very strange and we can't fully comprehend them. Many people do not understand our letting go of this business. But we do not want the devil's money to enter into the family coffers. Mga igsoon, para kang Jesus, nakahukom kining maong negosyante sa pagbiya sa bahandi nga kalibutanon. Atong iyampo, nga kita usab, no? Makakaplag sa tinuod nga bahandi o makahimo sa pagbiya sa tanan para kang Jesus. And we always remember this. What is important in this life is not what we carry in our hands, but what we carry in our hearts.